Dili na bag-o sa atong pandungog ang wala og tuo nga pakigbisog sa atong mga igsuong lumad aron sa pagprotektar sa mga bahandi nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Apan makapangutana kita, ato bang gipaminaw ang tagsa-tagsa kamulo sa atong mga igsuon sa tribo na paggawas ani nga programa? Karon murag manok pa karon ang nahitabo kuan kay sige man ang inom gyud ng mga manok sa spa. Manok pa ang nangamatay karon. Posible sunod taon na. Akong tumong og tinguha nga kining among panginabuhi dinhi kung unda ining sa among lugar nga among kinabuhi kaning among trabaho gabayloan kani og kinabuhi. Istorya basta kay ang tinuod lang kung unsa ilang gibati kanami akong gibati usab ng kabalaka ngano man duha ka posisyon ang kabalakaan kung madayon magkagubot ang tribo kung dili madayon ang tribo magpatay ni tribo batok manok. Sila tulo lamang sa daghan pang mga kaigsuonan nato sa tribo nga hangtod karon nagpabiling wala gibali-bali o di bakaha gituyong wala gipaminaw sa mga hingtungdan. Ang isyu karon mao ang lain pang grupo nga hangtod karon nanlimbasog nga madunggan sa ilang mga mulo. Mulo sa kultura, mulo sa kinabuhi. Sa una, ang pinaka karaan sa amuang side ang tinuyan kamay halos puros gud na kalasangan unya kami buhong kayo ni sa amuang kinayahan nga pagkaon pagsulod sa kumpanya nahurot ang kahoy pagputol pag-abot sa ting-amihan diri sa amuha ang kinayahan murag mo landslide ang lupa pag landslide sa lupa mao ni ang karon pag landslide sa lupa ang tubig karon ni dako sa una kinakusgan ang bunok sa tubig kusog ang bunok sa tubig sa una tapos kami ang tinuyan kamo murag silbi namo bitaw nga kaning ang tanan namo ka tribo mo'y silbi namo murag palengke namo muadto mi didto pinakataas ra gyud sa amuha isa ka oras di nami kadala sa amuang kuha nga pansud-an sa amuang pamilya sa karon o sa una sa karon moabot na mig tag 3 ka oras halos tag isa na lang gyud kasudanan. Kinahanglan ang review gihapon ng sangguniang baloy. Amo sagud ini ang balaod sa Republika sa Pilipinas. So si Mayor under sa Republika sa Pilipinas pinili siya sa tibuok Bisliganon o ang mando kanaa na tanang mga memorandum of agreements moagi gid iyan sa pagtugot ug pag-aprobar sa sangguniang panglungsod o City Council. Ako lang ikaminsahe sa ilaha mama. Mao man ang ilang pahibalon mi tanan nga council diri no para magkasinabtanay mi ba dili sila nga mag-underground. Actually wala mi idea about sa cultural dito sa Tinoyan kay we're only visitors, we just get bago lang gid naabot from Tagum. Among mga friends from Tagum City gikan na sila diri So sila ang naghatag sa mga idea ng Tinoyan, na kagwapo, so moto. Mao nga, naikabot nila diya sa ibabaw, kusog naman kaayo, igog yun ni hambaw ang maong paraw, limando ang labaw sa tribo. Tampuri! Sa usa ka mando sa tribo, giputol nila ang bagon
Pagkaputol sa bagon, nahulog ang maong paraw. O nabungkag kini apil ang mga taong nanakay, nangamatay. Nangamatay sila. Mao kadto nga pagpanguli nila ang ilang pangalan ni ining mga lugar dili Tinoyan. Tinuyuan Falls. Kaya ang pagpatay nila sa tao, tinuyuan mga ilang patyon ang mga tao ara sila makabalos sa gipinuhatan nga dautan. Kay may development kay iskutanan, dili man ilang development man gigikan sa gawas. So ang gakahitabo prescription permi gi-prescribe ba nga mao ni dapat ang development nga atong buhaton. Unya labi na sa iskutanan kultura. Nya labi na kay kung may tag kultura, ang pagsabot nila sa kultura sayaw lang, kanabang sinina lang. Pero dili gito makitaan ang katong iyang asahol niya ba ang pagka-holistic niya sa iyang kultura. So nawala lugar ang katong value sa culture ba nga in relation to nature. Isod ang panginabuhian niya ka na malisod sila pangitag pagkaon ug kanang panggasto sa mga panginahanglan. Isod tungod kay ang ginatuuhan nila nga ilaha nga yutang kabilin nga ginatawag kay wala ginaila sa kadaghanan nga ilaha rag wala sila katungod ba. Tapos daghan sila naagian bago pa mi nag-ila. Sa katunga punto rag ang paglaom ba lisod na pangitaon, paglaom, kanang trust nga ginatawag, lisod na kay pangitaon sa ilaha. So, mo to siya ang sinukdanan, actually, kanang medyo hopeless, tapos walay tiwala, maski sa kanang makapartner, kanang may tabang, kaya nadala naman sila. Pero sa karon, ang nakaayo lang noon sa pipilaw, wala pa may 2 ka tuig jud, na nag-uban mi kay maklaro nimo sila na mas confident na sila ba na mas kabalo na sila ba kung unsaon nila pagposisyon. Gikan sa sentro sa Bislig maabot nimo ang barangay Borboanan kung diin nahimutang usab ang sitio Sote. Puloy-anan sa atong mga kaigsuunang manobo dinhi sa Surigao del Sur. Ang lapad nga dalan nga atong makita mao ang agianan sa mga logging trucks kaniadto sa Picop nga karon miabandonan na sa lugar. Ang among tuyo dinhi mao ang pagdokumento sa pakiglimbasog sa atong mga igsuong lumad nga mapanalipdan ang yutang kabilin gikan sa ilang mga katigulangan. Nanimuyo nga simple ang atong mga igsuong lumad dinhi sa Sote. Usa ka sitio nga napalibutan sa maanindot nga talan-awon. Sukwahi sa ubang lugar sa Caraga, dinhi sa Sote, makita pa nato ang kaabunda sa lasang ug katubigan. Daw usa ka pahinumdom nga sugod pa sa una, wala kita gihikawan sa atong kinaiyahan. Apan taliwala ni ini, usa ka pagpanglimbasog ang nagpabilin karon.
Joe Ligaspino would like to thank Casablanca and Chili Girl. Distansya gamay sa sityo kung aha kami miuna og adto. Usa ka talagsaong gasa sa kinaiyahan ang among nasaksihan. Mao kini ang mitabo kanamo. Usa ka talanaon nga kasagara kanamo ay ha panasaksihan sugod sa among pagkatawo sa kalibutan. Tinuy-an Falls kung kinitawagon. Usa ka 3-tiered waterfalls, may 50 metros ang gitas-on. Mapanghinambog dili lamang sa Mindanao o baka sa Pilipinas, apan sa tibuok kalibutan. Ug kung anong tinuy-an man ang tawag ni ini, kana ang gisubay sa usa ka igsuong manobo. Luya sa ilang kalipay, wala nila damha nga nabi ay nagpahipi nga kasas. Kinay mga moros, wala sila'y ko kaluoy nga miharas sa mga tao, sa mga tribo. Ilang gipangilog ang mga asawa, gipangpatay ang mga bana, nguban, unya ang mga kabatan-unang babae ilang gipanmastamasan. Mao nga nakakatigom ang mga tribo nga sa ilang panagsabot-sabot nga inaton tamal kontrahan nila ang maong mga pangharas. Apan igo lang sila sa pagsabot-sabot, tanghaga lang gihapon sa ilang kinabuhi kay nahadlok sila sa maong mga bandido. Niabot ang panahon nga mipatawag ang maong Moros. Ipatawag niya ang mga tribo. Siya nagkanayon. Asa kuno agiya patunong sa dagat. Ug diha nitubag ang tribo. Pwede agion diri sa suba. Mao nga nigabot nila diha sa ibabaw. Kusog naman kaayo. Igog din nihambaw ang maong paraw, nimando ang labaw sa tribo. Tampuri. Sa usa ka mando sa tribo, giputol nila ang bagon. Pagkaputol sa bagon, nahulog ang maong paraw. O nabungkag kini, apil ang mga tao na nakay, nangamatay. Nangamatay sila. Maukad to, nga pagpanguli nila, ang ilang pangalan na ining mga lugar, dili tinuyan. Tinuyuan Falls. Kaya ang pagpatay nila sa tao, tinuyuan mga ilang patyon ang mga tao ara sila makabalos sa gipinuhatan nga dautan. Ug base sa kasaysayan ni ini, usa kini kasagrado nga lugar ngadto sa mga manobo nga nanimuyo sa dapit. Apan sama sa kakusog sa bulog sa tubig ni ini, usapod kadakong isyo ang padayon nga nagpakahulog dinhing dapita.
Sumala sa among pakigstorya sa mga tawo dinhing dapita ang maanindot nga Tinoy-an Falls na sulod sa ancestral domain sa mga Manobo sa Sute. Sa atong balaod, ang tanang butang nga nasulod sa ancestral domain anaa sa pag-amping ug pagdumala sa tribong anaa sa dapit. Apan dinhi sa Sute, daw nakalimtan na ang atong mga igsuong Manobo. Mao kini ang nawong sa Tinoy-an Falls sa matag Sabado ug Domingo. Sadya nga mga tawo ang makita sa dapit. Ug tanan kanila adunay dala nga kamera. Tagsa-tagsa og posing sa Tinoy-an. Among gipangutana ang pipila kami bisita sa lugar kung asa nila nahibaw-an nga anaay inani nga talan-awon dinhi sa Sute ug kung nakahibalo ba sila sa kulturanhong importansya niini nga dapit. Actually, wala may idea about sa cultural dito sa Tinoy-an kay we're only visitors. We just get bago lang gid naabot from Tagum. Among mga friends from Tagum City gana sila diri So sila ang naghatag sa mga idea ng Tinoy-an, ani kagwapo, so moto. Wala ko. Sa mga friends. Taga-Tagum ug Davao. Cultural significance siguro sa tourism, yun ang makita ko. It's very nice for Surigao kasi ang dami-dami nilang mga tourist spots. Ang Tinoy-an, ang ganda-ganda talaga, and I admire yung LGU ng this place for protecting this. Tapos naglalagay talaga silang ng mga facilities for tourists, both local and international tourists. So far, wala akong alam kasi I'm from Panabo City, so I'm not really sure kung ano na mga cultural minorities ang nandito eh. Sa internet po, nag-surf kami sa internet. Wala po bago lang kasi kami nakapunta dito. Taga-Takurong po. So mga kapuso, ani ate karon sa ikaduhang ang sa Tinoy-an Falls. Sama na sa atong mga nakahinabi gaganina, wala nila napugni ilang mga kagalingon nga mudayig sa gama sa atong kinaiyahan. Apan subo lamang hunahunaon nga wala sila nakabalo sa kulturanhong importansya niini nga dapit. Ang katubigan dinhi mauusab ang tinugdan sa panginabuhian sa tribo. Kay abunda dinhi ang isda ug uban pa. Gani sa ilang kalasangan gapangitlog ang Philippine Eagle nga karon usa ka endangered species na. Ug sa kahimtang karon nahadlok ang tribo nga maguba kini.